ug karon sa mga idol mga unsa ta diri dapita no. Gabalik-balik ra gid atong mga pagkaon diri sa mga idol. Natay sinabaw nga isda, naatay tuyom, naputay kinilaw. Bisag ingon ani ra gyud ka simple atong pagkaon diri sa mga idol. Kumbati na gyud kayo ni oy. Perting lamia na gyud ni sa among panglasa pod. Ginagmay ra ni sa mga idol. Pero perting labasa po kini mga isda nga atong pagkakanon karon oy. Napay kanon nga mais o. Aw, samot na gyud. Mula may gyud og samot atong kaon nato diri sa mga idol. Makagana gyud. Kay naa man puta diri sa kadagatan nagkaunay diri pod. Kining among mga sudan diri sa mga idol. Bisan pag walay insaktong mga rekados ni. Dili gyud ka malang-alang og higop aning among sinabaw nga isda sa mga idol. Kay tagaliog man pud ni atong sabaw pod. Ngano pud ning diri ta sa dagat mga on sa mga idol no. Ganado gyud atong kaon ba. Ang makarelate ra gyud sa akong mga istorya diri sa mga idol. Kay nganong mugana atong kaon. Katura gyud siguro mga mahiligon og kaon sa dagat. Labi na gyud og mga sipod sa ilang mga pagkaon. Sama aning among gikaon karon o. Na, budlay lang gyud kayo sa mga idol kung dili mga tumpag na yung mga bahaw diri nga gitapok. Ato sa ding putlon atong istorya diri sa mga idol ha. Kay aron magkapaminaw pud mo ba sa among kaon diri. Luto ito ano? Haluto ano? Balo oh. Hello? Naibaptis mo kau ba ito ano yo. Balo. Tao kaya hindi na blind test.